Base sa footage, daling giilog sa usa sa mga suspect ang armas gagamit sa gwardiya nga si LV Lubay Suelo nga mao ang Noringo caliber 9mm pistol samtang nahimong lookout ang usa ka kauban niini diin gihalungkat usab sa usa ka lalaking nakakalo ang drawer nga gibutangan sa mga nakolektang kwarta sa maong buhatan kung diin kapin 264,000 ka pesos ang nakuha sa mga suspetsado. Nakipusab nga nakuha ang duha ka mga cellphones nga gipanag-iyahan sa duha ka mga trabahante nga silang si Marivet Fresnillo og Winnie Rose Gonzalez. Human ang halos duha ka minuto, dali usab nga nang hipos ang duha ka mga suspetsado og pasimpleng nigawas sa maong buhatan. Sa karon, nagpadayon paghihapon ang imbestigasyon nga ginahimo sa kapulisan aron sa pag-ila sa duha ka responsable sa maong pagpanulis. Faith Dandoy, Brigada News.